Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Haring Herodes nakadungog nining tanan kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagdungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan man god nagpunay magsulti kang Herodes, dili mataro nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayon si Herodias, nahitabo katusuman sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niatong higayuna na kumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw o nakapahimot niya si Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayuon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayuon bisan pagkatunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagitaw ng utana sa iyang inahan, unsa may akong pangayuon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nagapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niyang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagadungog sa mga tinunan ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nining adlaw nga Biyernes, Pebrero 7, ang ebanghelyo naghisgot ug nag-at-at, nagsaysay sa subo o sakit hunahon, the tragic drama of the death of John the Baptist. Ang istorya ani nga si Haring Herodes, King Herod, Herod Antipas, son of Herod the Great na siya, katong hari nga patay sa mga bata sa Bethlehem. Unya kini si King Herod, Herod Antipas, nakadungog siya kabahin ni Jesus. Nagatuo si Herodes nga si Jesus mao si John the Baptist nga iyang gipapatay, iyang gipalunggo ag liog. Unya ang ebanghelyo humani ana gaat-at na sa kamatayon ni Juan nga magbubunyag. Ug maminaw ta sa major part of the gospel today, tulo ka mga personalidad ang atong kapamaladungan uban sa nagtagsa-tagsa ka mga kinaiya ug batasan. Primero na si San Juan nga magbubunyag. Si San Juan nga magbubunyag usa ka tawo nga prinsipyado. Sa kinatsila pa prinsipyado sa Binulanon o sa Binisaya, Ligon o Baruganan. Kanang prinsipyo dili na Bisaya ha, daghang mo yun nga prinsipyo in Latin na prinsipyo na in principio in the beginning, unya sa Espanyol pod prinsipyo is it's sort of baruganan. Mao imong primary nga stronghold sa kinabuhi. Si San Juan nga magbubunyag lig-on og prinsipyo, ligdong siya. Lig-on og baruganan. Gibarugan ni San Juan magbubunyag unsa doy sakto. Mga mahadlok si San Juan nga mo tulig sa mo sulti sa hari nga di sakto na imong gibuhat. Kay nakig-ipon kag asawa sa imong igsuon. Laway na ingon si Juan nga magbubunyag
laway na imong gibuhat, hari ka. Nakig-ipon ka, nakig-live-in kag asawa sa imong isuon. Wa mahandok si Juan. Kay ligon man sig baruganan. Pangitaon ng mga tao ingon ani. Dalaygon ng mga pari, mga politiko or opisyali sa gobyerno nga naay baruganan ug naay prinsipyo. Parehas ni Juan. Ang tao manggod nga ligon og baruganan ug ligon og prinsipyo di gyud na mahaylo. Ang mga tao nga huyang og baruganan, paling-paling na, paling-paling. Usahay mauni iyahang gi-desisyon karon, unya mahaylo na pug kwarta, na masulsulan, daka mga tao nga naon tay prinsipyo pero sulsulan naglaing tao mautro ilang desisyon. Ana pakituon na kwarta, pakituon na og mga offer, palitag sakyanan, tagaan og housing unit, unya sa aran nga pa abrodon, matang mautro, makompromise ang mga prinsipyo baruganan. Namudhang napita, di sila makahimo og maayo nga hukom. Managing tang San Juan nga magbubunyag nga lig-on og prinsipyo, lig-on og baruganan. Ikaduha, opposite niya si King Herod, no? Si Herodes, umaminaw ta sa ebanghelyo karon, why lig-on nga panghuna-huna. Imagine nalingaw lang siya matod sa mga Bible scholars na hubog yun kay birthday party manggod ni niya. Unya nalingaw siya sa sayaw sa dalagita, anak sa iyang kapuyo, anak sa iyang ipon-ipon. He was so delighted to the point that he even promised the daughter to give half of his kingdom. Just imagine that. Kaya nalingaw lang ka na, elated ka, mura kag na amaze ka sa iyang sinayawan. Giingnan ni Jaag dalagitag, pangayo, bisag unsay mo pangadyoon, kayong ihatag. Na po'y mga tao nga ihunan ha. Ganun bitong, peligro ning mohimo kag desisyon sa kinabuhi based on feeling, based on emotion, based on your sentimento sa atong kaugalingon. Mo na yung mga desisyon nga mga huyang, ug mo na yung kasagarang desisyon nga mga hiwi. Kana bitaw naghinubra imong kalipay, maot nga mohimo kag hukom ana. Ug naghinubra pud imong kalagot, naghinubra pud imong kapungot, imong kasuko, maot pag mohimo kag desisyon ana kay that is not a sound decision. Makita ba yan nato sa ebanghelyo karon nga mura ba siya gamahay si Herodes sa iyang desisyon kay giingon man na dinhi unya kay taas man siya pagtahod ni Juan bisag madisturbo si Herodes bisag mura siya sa Bible ang gigamit nga word is perplexed. Bisan siya og matandog, madisturbo, mabalda sa gisulti ni Juan niya, still Herod regarded John as a prophet. Pero lagi huyang man siya og baruganan. Pag-abot sa dalagita, hing sumbong magdalagita sa iyang mama sa mayhong pangayoon. Ang mama po ni Juan, kontra man yan ni Juan kay threat man si Juan nga magbubunyag sa iyang stability kay asawa-asawa gud sa hari, yag putli nagliog ng tawhana. Si Herodes po way klarong panghuna-huna, wa po niya timbang-timbanga, hintuo ra pud siya unsay sulti ni Herodias kay nakasaad naman siya sa atubangan sa mga tao. Muna example og mga leader nga weak, huyang. Kana bang mga desisyon nga gipaagi lag sulsol, mga desisyon nga wa hunahunhaag maayo, magbantay ta ni ana. Ikatulo katapusan niya ang personalidad ni Herodias, kining puyo-puyo or kalibin or kabit ni Herodes. Si Herodias nagulagway sa usa ka personalidad nga gitawag og mapahimuslanon or opportunistic. Oportunista ba? Iyang gisakyan ang iyahang kalagot ni Juan nga magbubunyag, iyang gisakay sa usa ka panghitabo nga mura siyang nakapabor kini aho na gining panahon patay jud ka karon Juan nga magbubunyag kay kasigi kag sulsol sa hari, kasigi ka o criticize namo og sa akong relasyon sa akong banabana nga mao ang hari si King Herod. Gapahimo siya sa kahigayunan. Daghang mga tawo nga nabiktima tungod kay gisakyan ang kahigayunan ba? Ayaw sakyan ang kahigayunan. Parehas ba example aron masabtan kay medyo lawom-lawom ni na mga tawo nga sakyan ang kapobrehon sa usa ka tawo. Na kay pobre man unya nakita kay kwarta, unya
imo bang sakyan ang iyang kalisod? O sa may tabo, imo pahimuslan. Kay mo kang way kwarta, mo kapit patali man jud na. O, nanginahanglan ng kwarta, ikaw ka na kay kwarta, pero gatinguha din po ka sa iyang pagkababay. Gatinguha din po ka sa iyang lawas. So, sakyan ni mo ang kahigayunan, nawa ang tinuod ni mong kamanggihatagon, kay ang imong kwarta, imo mong gibugtian sa iyang pagkababay, sa iyang pagkatao. Daghan mga ingon ana, magbantay jud ta mga igsuon. Ayaw sakyan ang kahigayunan, nga murag gamiton ang kahigayunan aron ta makapabor. Kay daghang mga tao nga mga huyang, mga kanabang kinsagod si Juan nga magbubunyag itandi sa hari. Bisag si Juan nga magbubunyag propeta, pero ang hari sa una, ang hari sa Israel, ang hari sa kaniadtong panahon, way makapugong niya. Absolute ang hari. Mo tanto nalungguan ni tag si Juan. Maningkamot kitang tanan nga dita manglunggo og sa ubang mga tao. Ayaw sakin ninyong ilang vulnerability sa mga tao, ilang kahuyang. Nga mo itong gamiton ang ipakita na itong kinsag unsa kita ani kalibutan. Hinaut nga magkapamalandong kita sa tulo ka personalidad. Si San Juan nga magbubunyag, si Herodes ug si Herodias. Amen.